Ikaw na, be. Ano gayo? Aron di na ta magmain-main dito. Pila po din na ka magmay-may. Nagpila nga ni Day. Nagpila man itong. Ay, ito nga na nitugtag, ha? Gopo dahil. Katulad mabaw, pangitag. Gopo. Nakapalit ko ni gabi itay. Gino ba? Og hinay imong internet, wa. Lagi nakapalit ko. Na, sa puton man gani ko, kaya na ako'y ganahan ko kaadyo. Aron nanap ko si bagong gabi. Ah, bitaw giningan nga kanang ako kanang pinakalas kinahanglan. Hindi sure po. Panglakaw, pang-jogging. Pang-salingan, pang-walking. Kaya agad sa mga viewers may gali-apas. Oo, ito magkuhan. Agad sa viewers. Monetize man sa Mau na itang di-apas. Buat sa mag-apas anang kuhan. Monetize, magani ko nga, iguro ko mag-upload. Oo, lagi. Basta dahil sila mag-subscription. subscription karon bago na nabog kay subscription. Sa ni-earn na ka nag-earn na mo. Oo. Eh, Lagi na send up na po na niya.